ang imong balaod sulod sa akong kasing-kasing aron dili ako makasala kanimo. No? Giampingan ni Haring David ang pulong sa Dios sa iyang kasing-kasing aron dili siya makasala. No? Posible di ay igsoon nga makalikay ka sa pagpakasala kung imong ampingan ang pulong sa Dios sa imong kasing-kasing. Muna igsoon, kaya ang pulong sa Dios mo ginay mo badlong kanato. Munay mo usab sa atong kinabuhi. Munay ingon pulong sa Ginoo sa unang Pedro 1:23. Nataw kamo pag-usab dili sa tawhanong paagi, kundili pinaagi sa walay katapusan nga pulong sa Dios. No? Munay makapataw nimo pag-usab. No? Ang imong espiritu nga patay kung mamati ka sa pulong sa Dios, mabuhi na igsoon, may maborn again na muna gingon nga maborn again, mataw pag-usab ang imong espiritu. Ang imong espiritu nga patay tungod sa pagpakasala, mataw ka na pag-usab pinaagi sa pulong sa Dios. Kaya ang tao igsoon na nagpatuyang sa pagpakasala, patay ka na sa espiritu. Patay ang espiritu tungod sa sala. Muna kinahanglan kang magtuon, magbasa, mamati sa pulong sa Dios. Kaya kung ang pulong sa Dios magmadaugon sa imong una-una igsoon, musunod ka na kang Kristo. Musunod. Usa kinahanglan natong ipabagko ang atong hunahuna pinaagi sa pulong sa Dios. Pamatiyo nato adlaw gabi atong basahon. No? Munay mubag-o sa atong hunahuna igsuon. No? Sa diyang gidawat nimo si Kristo. No? Nahimo kang anak sa Dios. Pero ang imong kalag igsoon wa pa na born again. Nagpabilin pa na diya sa sala. No? Anak na ka sa Dios pero bata pa ka sa pagtuo. Munang matintal pa ka igsoon. Matintal pa ka sa mga butang dinhi sa kalibutan. Tungod kay ang imong espiritu bata pa man. Anak ka sa Dios pero bata pa ka. Munang kinahanglan nimo i-feed sa pulong sa Dios. Tiyungaa ang gatas nga espirituhanon. Unsa man ning gatas nga espirituhanon igsoon, mo kini ang pulong sa Dios nga atong basahon tun-an adlaw o gabi. Kaya ang pagtuo, ingon pa ang Roma 10:17, ang pagtuo nagagikan sa pagpamati sa pulong o ang pulong na dungog gikan sa pulong ni Kristo. No? Motubo ang imong pagtuo igsoon sa diyang kanunay kang mamati sa pulong sa Dios. Magtubo ang imong pagtuo kung kanunay kang mamalandong sa pulong sa Dios. Duna kay intimacy sa atong buhi nga Dios igsoon. No? Muna nga hatagi og panahon ang atong buhi nga Dios igsoon. Bisan unsa nimo ka busy sa imong trabaho, gahinig panahon ang pagbasa, ang pagpamati